Okay, maing mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ada na punta mga higala nining atong tulumanon sa kahanginan C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, adlaw na usab karon mga higala nga Martes, no? Pitsa 17 na ron mga higala, no? Adlaw na usab karon sa atong pagpamalandong ining atuang programa sa kahanginan C-on-A, Catechesis on Air. So unang-una tibayaon sa nato mahimong na no og may mudto nga ako mga kaigsuonan mga kaparian. Meron dres Dumaguete actually ni meron dire kay nag ganinang buntag giordinahan ang mga deacons, no, nalimot ko sa mga pangalan kaganinang buntag nga higala, no, giordinahan duro gyud mga pepeto duduham siguro to, no, nga dure mga deacon nga giordinahan, no. Salamat sa Dios, no, dili madugangan na pud mga kaparian, at least daghan tang mga pari na, no, dili gyud ta makuyawan nga medyo ma-short tas mga pari nagka gani daghan kay mga parokya nga ipangabrihan, no, mga kanang gitawag og barangay chapels, no, barangay parishes nga medyo nalipay ra sad ta mga higala, no, nga naa na po yung mga nangalagad nga mga kaparian bisan sa mga lagyong lugar sa atoang kining gitawag og diocese, no. Doon na ta dito sa may Bukiran sa Siaton, dapit sa may Balastro, doon na punta dapit dito sa may kining Mangganay, no, dito sa may Amyo, mga lagyo na sila nga mahigala ng mga barangay, pero at least doon na gyud mga pari nga nasayn. Salamat sa Dios. Bino, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kabudtuhon. Bino, arita mahigala sa itong CBCP News, balitang sibahano ni ining kabudtuhon. CBCP marks 81st anniversary, no, mahinumduman nga human sa ikaduhang gubat sa Pilipinas ni adtong February 15, 1945 natukod usab ang Christian Catholic Bishops Conference of the Philippines. No, muna nga karon uban sa pagdumala sa ilahang presidente nga mao si Archbishop Gilbert Garcia, no, sa ulog nila ang ika-81 nga anibersaryo sa ilahang pagkatukod. Balita mga higala gikan sa Vatican, ang ato ang talahurong Santo Papa Pope Leo XIV nagmahayag atud pa niya, Christian faith is lived in charity adapted to contemporary needs. Ito pa ang atong pagtuong Kristohanon, relihiyon sa pagkamanggihatagon, pero ipahaom kini sa panginahanglanon. Sa ito pa dili ba ingon ba nga murabag hatag-kihatag lang, no, kinahanglan nga maigo gyud kini sa panginahanglanon, kun sa in English pa kana contemporary needs. Nahala, no, maing mudto na kanatong tanan mga higala, padayon kita sa ato ang mga pagpangalagad. Ayan, no. Bino mga higala ato dahil nga timbayaon ng atong mga lay ministers. Kami di ay dire sa kuan mga higala. Pasalamat ni Brad Woodrow Makiling, no, ang matud pa kining pangulo usab sa Catholic Faith Defenders sa ato adiri sa Diocese of Dumaguete nga padayon sila sa ilahang apostolado, no, pagpangalagad, no, mga sila pagoy mupakaon sa ilahang giseminar, no, gilaliman ka mga higala, no, gilaliman ka sila pay muhatag og seminar, sila pagoy mugdalag pagkaon talag sara kay na mahitabo mga higala, no. This is the first time in my life sentence nga this is the first time in my life sentence nga ang museminar maupay nagdalag pagkaon, no, gilaliman ka na mga higala, no. So muna nga daghang salamat ha Brad Woodrow ug ang mga CFD Negros kining Dumaguete Diocese. Salamat kayo, no. Gani daghang mga 40 ka buok ang nangaten mga higala. Lahat, no, padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Padayon kita sa ato ang mga panginahanglanon, no. Salamat kayo. O niya, padayon kita ari kita sa ato ang Vaticanyo ahuman na mga higala, no. Ari kita sa ato ang kanang Saint of the Day. Boy na ang atong Saint of the Day karon mga higala, walay lain kung dili si February 17 ang ato karon nga santo mao si San Alexis Saint
Alexis Falconiere. Ano? Falconiere. Kini si San Alexis Falconiere, usa kini siya kaanak sa usa ka kining gitawag og adunahan nga magpapatigayon dito sa Florence, Italy. O niya, nagpamembro kini siya sa confraternity o kanang Virgin Mary, gani nahimo siyang founder sa Servants of Mary. O niya, na-canonize siya ni Pope Leo XII uban sa 7 ka mga magtutukod, no? 7 holy founders, no? Become founder of the Servants of Mary. Hala, no? Padayon ta mga higala sa atuang nga mga buhat tunon ni ining kabuntuhon. Abi no, padayon ta sa atuang nga mga pagpangalagan. Kumustahon din nato to ang mga lay ministers. So, kumusta na, no? Nang ginaot kita nga naagyod kamong tanan sa kapiskay sa panglawas. Okay. Ari na ta mahigala sa mga topic. Topic nato mahigala. Topic. Mga topic. Okay na la, no? Pwede ba na akong o sana sa paha? Yara, no? Pwede unsa man ang epekto sa kumpisal. Yan, no? Nindot kini mga pangutanaha, no? Unsa man ang epekto sa mga kining kumpisal. Of course, number 1 is forgiveness of sins, no? Sa ato pa mapasalog kita sa atong mga sala. So alang ni adtong mga walay kulo kumpisal nahalaan to ng padre, no? Pangumpisal na didto aron mapasaylo na ng inyong mga sala dihang kinagmay o mga dinagko, no? Remission of the eternal punishment. Sa ato pa tungod sa imong pagpangumpisal na makalikay na ka sa kamatayon nga dayon, no? Kining eternal punishment if necessary, and also part at least of temporal punishment due to our sins. Unsa man ang temporal punishment? Kana ba atong mga sala ba sa kalibutan nga medyo pod malikay-likay pud tagdutay ana, no? Unya, the restoration or increase of sanctifying grace. Nga sa ato pa mahibalik ang grasyang makasantos diha kanimo. Ug di ba madugangan, mahibalik o madugangan ang santo ang grasyang makasantos, no? Kanang gitawag nato to avoid sin in the future, no? Makatabang kini nga makalikay kita, no? Help to avoid sin in the future. Kaya kana bitaw mangumpisal ta mahigala maghinulsol ba yata sa atong mga sala. So muna nga kung mangumpisal kita may puruhan gyud nga dili na ka makasala pag-usab. Hinuon do na uban nga makasala ra gihapon. Pero mas maayo gyud nga human kita nangumpisal dili na kita magpakasala pag-usab. And now the last is the restoration of the merits of our good works if they have been lost by moral sin. Ayan, no? Sa ato pa mortal sin. Yung may paruhan man gud mahigala nga ang mga merito sa atong mga mayang buhat mawala na hinuoy kapuslanan tungod sa mga mortal sin nga atong nahimo. No, muna nga kung mangumpisal kita mahibalik ang mga merito nga atong nadawat tungod sa atong mga mortal nga sala. Atong baliko na unsa man ang epekto sa kumpisal. Number 1 is forgiveness of sins. And number 2, remission of the eternal punishment if necessary, and also a part at least of temporal punishment due to our sins. And number 3, the restoration or increase of sanctifying grace. And number 4, help to avoid sin in the future. Ayan, no? And the last is the restoration of the merits of our good works of they have been lost by mortal sins. Okay, no? Okay, pero tinuod ba nga adunay duruha ka klase sa pagkapari? O tinuod ka na? No? Dunay duruha ka pari, dunay ministerial priesthood. No? Parehas na ako nga maka-administer na ko mga maka-minister na ko ba? Maka-administer na ko og mga sakramento, no? Magmisa, magkumpisal, magkasal, magdumala og parokya, ingon ni ana. Number 2, common priesthood, no? Sa 1 Peter chapter 2 verse 5, you also, like living stone, are being built into spiritual house to be a holy priesthood, offering spiritual sacrifices accepted to God through Jesus Christ. Sa ato pa, kitang tanan automatic kita, no? By virtue of our baptism, automatic nga makadawat kita
niining gitawag og unsa man sakramento sa kining gitawag nato sakramento sa kumpisa sa kanang bunyan. Laing pangutana, Padre, nganong magpuasa man gyud ta, Padre? Ayan, no? Kanang magmuasa man. Gudon na mo giingon si Kristo nga, if you want to follow me, forget about yourself. Unya, kining pagpuasa, usa kini sa kapag-practice sa self-denial. No? Self-denial. Number 2, an act of justice. We eat less so that the poor may eat. O sa ato pa, kini di ay ato apong pagpuasa, wala na nagpasabot nga nakadaginuta. Ang ato day mga pagkaon nga giandam para unta nato, ato day kining ihatag ngantos mga kabus. Mo day kanay puasa, no? Dili day mahimo nga sige magsige ra tag puasa para maka-save pud tag gamay. Dili ta maka-save ngano man tungod kay unsalan man ato day gihapon kanang gihimo aron nga makakuan kita, no? Makaunsingalan ana, no? An act of faith. We hungry, spiritually longing for the kingdom. Okay, no? Okay, no? So, padayon ta sa ato nga mga buhaton ni ining kamuntuhon. Nakalimot man noon ko mahigala, no? Father, unsa man kining abstinence? Actually, mao ang atong balaod nga maglikay kita sa pagkaon og karne sa Miyerkules sa Badles, Biyernes Santo, ug ang tanang Biyernes sa Kwaresma. Alang kini sa mga Katoliko, 7 years old pataas. Kalakip usab diini ang paglikay sa pagkikilawas alang sa mga minyo. Uy, api DNS po asa na, no? Kana dayong Miyerkules sa Badles, kinahanglan nga maglikay punta sa pagkikilawas alang sa mga minyo, ha? So ayaw kay mo og kalimot yan, no? In line gihapon kana sa self-discipline, an act of justice, an act of faith. Okay, no? Pwede ra ang itlog, cheese, manok, dili pwede. No? Unsa may buti pasabot sa kuan, Father, AD. AD o BC. Bueno, AD, binasi sa kalendaryo nga gihimo ni Pope Gregorio VIII. Okay, no? Unya, BC, binasi sa kalendaryo nga gihimo ni Julius Caesar. Makaling tawag na to Julian calendar. Okay, no? Unsa man, Father, kanang why is it that we kanabitang ngano mangyud manghiga ngano mangyud, Padre, nga kanang magpabunyag ta ngalan magyud masantos may atong ibunyag sa bata? And the answer is so that the child may imitate the virtues of the particular saint and have him/her as a protector. Yan, no? Dangan ba yung wala kabalo ini mahigala mo nang karon kini mga bagong magtiayon, automatic na usa na lamay ilang hingalan wala gi santos. Kana di ay ang atong mga anak bunyagan nato nya atong isunod sa ngalan sa mga santo, dako day kayo kana og kahimuan ngano man tungod kay atong awhagon ang atong gitawag mga anak nga ilang tun-an ang kanang kinabuhi sa santos nga diin sila gihimong sangay, unya sundo nila ang virtues sa maong particular nga santos. Ilabang sundon ang kinaiya sa maong santos, unya mamahimo ang santos nga protector kaniya. O pagkanindot ay mahingala, no? Tungod kay sa Canon 855, parents and godparents and priests are to ensure that the name given to the child be baptized is not foreign to Christian sentiment. No, sa ato pa dili gidi ay nato ato yung sa pabunyagan gyud nato na may uban mahigala god nga ilabang masingalan ana itunga-tunga ba pananglitan, no? Ang ngalan sa amahan Felix unya ang ngalan sa inahan Felcor, Corazon. Ginganlan niya og Felcor ang ilang anak. Muna, no? Felcor. So ang nahitabo Hinoo mga higala murag makalibog kung sa man siya babae ba ni og lalaki kay Felcor. Murag babae na gini kay Felcor, no? Do na gani gyud diri sa mayor sa una diri sa Ayungon si kanang Erwin Agustino, no? Ang gingalan niya kuan kanang ang tinuod gyud niya ang pangalan kuan kanang sa ngalan to kana bitang asa paha
Yeah. Muna no nga Mar no. Muna sa dili din nalimot ko sa pangalan ng galang Erwin. No? Pero ingon ni ana ba, murag ngalan og babae ang ilahang ang bata. No, sa ngalan ni nalimot ko may galan no. So muna no. So again, padayon kita sa atoa nga mga pagpangalagad. Last question, is it possible that a non-Catholic be a sponsor to a Catholic baptism? No? Sa Canon 822 paragraph 2, a baptized person who belongs to a non-Catholic ecclesial community is not to participate except together with a Catholic sponsor, and they only as a witness of baptism. No? Sa ito pa, witness na gyud na sila. Witness sa kuan kanang kung dili ka Katoliko, dili gyud ka maoy godparents. Witness ra gyud ka sa nahitabong bunyag. Kaya mo sakto magya doon na magyapon na gamit nga makasaksi ka ba nga nabunyagan kining bataa. Pero moingon ka nga usa ka sa maninoy ug maninay ang dili Katoliko, dili gyud na mahitabo. Nganuman tungod kay ang kanang non-Catholic dili gyud pwede nga mahimong sponsor sa Katoliko nga bunyag. In the first place, dili man gani siya Katoliko. Pero bisag naa siya, dako gyapon gamit ang iyang dinha. Nganuman kay kung pananglitan og mawala ang record sa bata, at least maka-witness siya nga kining bata na bunyagan gyud. No, klaro? Ana siya. Abi no, dinala sa takutob ha. Daghang kayong salamat sa kunang ginaingon ni apa mis dumagiti ron, no? Naguan pa mi, naniudto pa mi ron mga higala humas pa niudto. Human paniudto namo ron, manglarga na mig pamauli kay Merkulis sa Badles baya ugma, no pizza 18. Maniguro gimig pamauli ron. Okay? Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.